Kining pagtudlo ni Jesus didto sa bungtod, Sermon at the Mount, mao ni siya ang usa sa mga sentro kaayo sa iyang pag-andam sa pagtukod og simbahan nga maoy mahimong agianan sa kaluwasan. Kini manggong bungtod, simbolo ni siya sa perfection. Ano bang mura kag musaka ba? Mao sad to ang iya sang transfiguration didto sa niya gihimo sa bungtod, unya ang kanisang pagsulbad sa katong wa nay uwan ang Israel, ang lugar sa Israel, si Elias misaka po sa bungtod sa Carmen or Carmel. Mao nang naay mga Carmelites tungod na ni Propeta Elias nga didto sa bungtod, didto sila nagkahiusan atong hari nga buot mo patay niya nga gitagaan mag-ulan. Nga igsuon, mao ni ang simbolo nga ang ato diang perfection, matod pa ni Kristo, dili mahitabo kung kutob ra ta sa makita nga kalambuan. Kana bang kutob ra ta sa makita ba? Pareha sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Makita man na nga magsige silag simba. Makita nga magsige silag ampo. Makita nga magsige silag puasa. Makita nga magsige silag hatag og tithing or 10% nga aning gasa, halad sa simbahan, 10% sa ilang income. Makita man na, mayo man na siya. Dili man na siya ngilad. Pero matud pa ni Hesus, kung kutob ra diha ang atong pagka kaning gitawag na pagka Diyosnon, dili ta makasulod sa gingharia sa langit. Lingyay mong tupad na sige kag hatag og 10%. 10%? Nga galisod magani sa 5%. Ah. Di ba? Mao na nga pasubrahan. Mao to katong byuda, dili 10% iyang gihatag, 100%. Ah, lipay kayo ang Ginoo. Pasubrahan ba? Unya, dili lang ta magbinuotan sa makita kung dili apil na ang dili makita, the intention, the desires in our hearts and in our minds. Di man na makita. Kamo ron nanimba mo diha, wa may siguro ang uban ninyo gasigig saway nako. Oh, sige mo na nasa niron color buhok na sa niron na kuan na sa niron kanang kilay na sa niron ana, murag inana ba? Imbis nga abli ka nga tudluan, nga andam ka nga tudluan, mituo ka nga ang giwalis pare, labi na ni Father Siano, gitudlo ni Ginoo, gasige na kag ingon, ato na kaniron ticket na sa niron, ticket na sa niron. Ha, kani politika na sa niron, Duterte na sa niron, Marcos na sa niron, ana ba? Imbis nga open ka. Mao na ang mga Pariseo, inigkakita nila ni Hesus, wa na, sirado na ang ilang hunahuna. Di na sila matudluan ni Hesus. Ang ila na lang, mangita silang paagi unsaon nila pag-atake si Hesus. Ako, believe ko sa recent interview or ambush interview man tinga ito ni VP Sara, unsay imong ika-advise sa mga senador karon? Ana, yan ingon si VP Sara, "Wala ko'y mensahe para sa usag-usa nila. Ako lang itingob og mensahe nga mahinumdom unta ang mga senador nga 24 sila kabuok. Unya, ang ilang institusyon kinahanglan ilang himuon nga epektibo nga makatuman sa ilang buluhaton nga gisugo sa konstitusyon isip usa ka institusyon." Dili individual nga senador. Ana ba, no? Nindot kayo kana bitang maghuna-huna ka. Yes, lain-lain man gitag huna-huna, naay huna-huna nga anti, naa say pro, ana, naay pro Cayetano, naa say anti Cayetano, naa say pro Gatchalian, nya anti Gatchalian, pro Sotto, anti Sotto, pero di unta malimot nga usa sila ka institusyon nga gitawag og independent department sa atong gobyerno nga gitahasan nga mahimong check and balance department sa operasyon sa gobyerno, kay tulo man na sila ka kanay ganing tawag ko na tog departamento man tingali na, oh, the sana executive department, the legislative department na ay lower house, upper house, ang Senate nya, dayon ang judiciary department, ang mga korte nato. Doon naman na sila'y mandato sa atong konstitusyon. No, nindot kaayo nga ang pahinomdom ni VP Sara nga kanang ayaw kalimti nga usa ra mo ka institusyon. Pareha bas banag asawa ba? Ngano man diay kamo diay banag asawa, pareha diay mo pangandoy, pareha diay mo gibati diay kanunay. Ha? Pareha? Di oy. Mao bita. Kinsa dining asawa habi nga wa gyud ka lalis sa iyang bana sugod adtong June 1 hangtod karon? Taas ang kamot. Kanang wa gyud makalalis ba? Wa ka singhag-singhag or kusmod-kusmod. Oh, natanawa, di ba wa ni isa? Ngano man naa gid na. Naa na oy. Pero nganong naa may mag-celebrate og 50 years, naa may mag-celebrate 25 years, 40 years, tungod kay kamao na silang mudawat sa usag-usa ug mangitag paagi nga ma-preserve ang ilang pamilya, ang ilang institusyon, the smallest unit of society, the family. Manya ka ng Senate, the biggest unit of our government man na, of our country, the third or one of the three top units of our country aron mo padagan sa atong kalambuan. Unya o mag-away sila, unya ilag yung i-insist ang ilang personal, di maayo. Pareha ng ribbon, unsa na, Senate ribbon, unsa na, Blue Ribbon Committee. Unsa may nganong naa man na nga committee sa Senate kanang Blue Ribbon Committee? Dili na tungod ni Cayetano, ni Senator Cayetano, di sa na tungod ni Senator Gatchalian. Nya karon mag Blue Ribbon hearing sila. Mag Blue Ribbon hearing si Cayetano, mag Blue Ribbon hearing sad ang Gatchalian. Are they acting as one or no more? Og di na na sila malangit. Ngano man? Kay matod pa ni Jesus, palaboy ang kabalaan sa mga Pariseo. Ang mga Pariseo gud, mga igsuon, kusog kayo anang gitawag og biased, kana bang i-reject ka kung dili ka sakop nila. Mo na ang mga Pariseo manaway gid na sila sa mga kobrador sa buhis, kanang mga prostitute, di sila mudawat ana, kanang mga sanlahon, ila nang tawgon og mga noto o grave sinners. Mo reject sila ba? Di sila magpasagol. Muna kani si Barnabas or Bernabe, nahimo ni siyang apostol kuyog ni apostol ni Kristo, kuyog ni San Pablo. Doon na may gitawag og original 12 apostles. Nya doon na si additional apostle nga gipili si Kristo nga mao si San Pablo o uban pa nga gitawag niya apostol para sa mga Hentil, para sa mga dili Hudiyo. Mao gito ilang specific nga mission. Unya si Barnabas partner ni Saint Paul. Unsa may tumong nila? Nga ang mga dili Hudiyo sama nato, kita produkto ta ni San Pablo og ni Barnabas, Bernabe. Produkto ta sa ilang paningkamot nga maapil ta sa gitawag og mga followers ni Kristo. Disipulo ni Kristo. Pero kung ang mga Pariseo lang mao'y saligan, dili ta maapil. Ngano man, sila ra gyud. Sila ra gyud ang maapil. Eh karon, lingiyay mong tupad. Ingna iapil nimo ang kanhi kabit sa imong bana or sa imong asawa. Gusto mo og naikabit imong asawa or imong bana, maapil nimo didto sa langit? Sugot mo, dili. Kusga. Na hinaya, tulo raman kabuok. Musugot mo nga kanang gasigig libak nimo karon, maapil na nimo didto sa langit? Makuyog na nimo kanang gasigig daot nimo karon? Musugot ka ha ang mga Marcos nga makuyog nila ang mga Duterte didto sa langit? Musugot ka ha ang mga Gatchalian o ang mga Cayetanos Group nga magkuyog sila pag-hearing sa Blue Ribbon Committee? Ha? Kanindot unta. No? Musugot ka ha si Vice President Sara Duterte nga makuyog niya sa trabaho ang nag-impeach niya didto sa Congress, katong 255 ka mga congressmen, makuyog yapon niya sa trabaho? Ah, kanindot unta. No? Niya kamo, musugot mo nga kanang gasigig daot nimo, mopalit gyapon raffle ticket? Ana, kamo no, mao ra gyud inyo. Oh, nindot kayo. Mo na nga hasta nang galagot ka, baligya ig raffle ticket. Ayaw pag-ingon nga, "Ah, ako lang nang sayloan diha kay lagot ko ana." Ayaw, baligya ig raffle ticket. Way siguro mo palit na. Oh, mas dako pa nagpaliton. Kay naminaw man sa na siyang Padersiano god. Tuod kag ikaw ra day naminaw. Ana. Nabit atoy asawa nga niingon siya nga pila na to katuig wa na gid siya mutagad siyang bana kay didto na lagi nagpuyo sa kabit nya. Sila kay magsige magtan-aw sa akong misa kuno anas TV nya, silingan raman sa niya ang gipuy-an siyang bana, diha raman sa silingan gapuyo sa kabit. Igagi kuno siyang bana, iya man kuno mo matikdan nga ang iyang bana mohunong dito sa may bintana kay malantaw ra man ilang TV. Adto man kuno mag-standby, maminaw sad ba? Ana, samtang sila naa sa sulod, iyang bana to gawas. Nana, hangtod na gyud kuno, mo standby standby na gyud iyang bana. Abi ninyo ag unsa, nagkauli gyud sila. Ah, ang agdi magkauli nga naminaw man ang iyang bana sa akong humiling, naminaw man sad siya. Ang magpabilin silang yawanon nga ang atong gihumili pulos man ni pang Ginoo, kanang pagpasaylo sa nakasala kapituan kapito nya, kanang pagbiya sa sala, bahala nagmaghilak ka. So katong iyang bana naghilak gito nga nibiya sa kabit kay mas nindot man kuno ng kabit kaysa asawa or sa bana. Ah, nakasuway mo wa suway? Oh, di ba mas nindot kuno ingon sila? Oh, bitan nang excited kay nang bana mo adtos kabit, pero mura na siya maluya basta magatubang na siyang asawa. Pero gipugos gyud to sa bana nga mubiya sa kabit para sa kaluwasan niya, kaluwasan sa iyang kabit ug kaluwasan sa iyang pamilya. Mao na siya ang giingon ni Hesus, pasubrahi ang kabalaan sa mga Pariseo. Ngano man, kinahanglan ta nga muantos aron magkahiusa ta. Kanindot unta muantos ang mga grupo sa mga senador nga nahibaw gyud sila nga illegal ang ilang desisyon. Kay naa man tay konstitusyon, naa man sa tay Senate rule, kahibaw man kung kahibaw na sila. Kahibaw kung kahibaw na sila nga wa na sila magsunod sa Philippine Constitution as mandated nga ilang sundon. Kaso lang, ang ila lang yung mga pangandoy para lang sa ilang kaugalingon, mo na nagkagubot sila. Kinsa man nila ang nagsunod gyud sa Philippine Constitution? Kanang gasigi gamit sa konstitusyon, kanang kada sulti gasigig ingon nga base sa konstitusyon, base sa konstitusyon, kana mo'y atong sundon. Pero dili gani ka makagamit ana. Dili ka makahisgot ana, dili sad ka strongly makagamit sa provision, sa ato pa, something wrong in you. Ug mao na untay i-realize sa ato mga senador. Wa na gani ka magsunod sa tinuod nga balaod. Nya klaro na sa imong kasing-kasing, matud pa ni Kristo, pakiguli na. Ayaw padayon og trabaho, kaning paghalad, trabaho man ni nga atong ihatag sa Ginoo, matud pa ni Kristo, kung magdamo sa inyong halad, padung sa altar, nahinumdom kang nakapahiubos ka sa imong isigkatao, wa na mahibaw is uban, pero nahibaw ka ana, pakiguli usa. Ayaw lahos og halad, kay nagpakaaron ingnon ka. Kana magong hypocrisy, di gina magsilbis Ginoo, kay ang Ginoo manggod nahibaw sa atong kasing-kasing. Mao na iyampo nato ang ato mga senador, kanang naa sa atong gobyerno, ana, President Marcos pananglitan. Kanang iya kung usisahon iyang kaugalingon, ngano man nga siya'y presidente ros Pilipinas, molima na katuig ang milabay gikan sa iyang paglingkod, nganong nahugno man ang ekonomiya sa Pilipinas, nganong dako man kayo ang kwartang nawa sa Pilipinas, nganong daghan naman sa kayrong drugas nga nibaha sa Pilipinas, nganong wa na may mga investors ang Pilipinas, wa pa gyud mga klarong infrastructures ang Pilipinas? Dili siya magsigig pasangil ngadto kinsa lay pasangilan niya, kasagaran ra bang pasangilan mga Duterte side. Mutan-aw pod siya sa iyang side, ang iyang mga palibot, iyang igagaw, Martin Romualdez, ana uban pa diha niya mga cabinet members, iya sang tan-awon. Mag-inangkunay ta sa atong mga sayop, mag-inangkunay ta sa atong mga kakuwangan para sa atong nasod, atong hinumduman nga usa ra ta ka nasod. Mo bitaw kitang Simbahang Katoliko, usa ra ta. Eh, lingay mong tupad. Ing napilay kuwang nimo ron para sa atong project. Ang kuwang ba? Oh, ang ato ra bang project? Oh, kaning ni ang atong bell tower. Oh, dako pa kay nagkuwang atong bell tower. Sige pa na rog trabaho, bayad sa tana. Ang atong Adoration Chapel, kinahanglanon kay na nato. Kana dako-dako pa sa nagkuwang. Nya labaw na gyud ang atong CR nga bag-o. Ninduton ra ba na nato kay para komportable kita diha, kay comfort room guna. Nya kana pa dihang atubangan, ninduton sa na nato ang Buta Pumero, dili na na hazard, mahimo na na dihang murag attraction og source of blessings kay butangan na nato mga rebulto diha sa mga santos, 12 ka apostoles, plus pagyod tingali ibutang nato diha si San Pablo kay siya man say usas mga lig-on nga mga apostol. Unsa may gusto nyo, ibutang pa nato diha si Judas? Judas Iscariote. Nya ang simbol ni Judas na ipisi nga gihigot pa doon. Ayaw lang tingali yan, kay basig daghan anong musunod eh. Judas Iscariote, tabangi ko. Ana, sus, igabot sa unahan, magbitay pisi dito. Di lang tingali. Si Matias lang tingali atong ibutang diha. Matias, mao man to ni puli ni Judas, si Matias. Oh, ana. Ingon ana ba? Nya dako pa sa nagkuwang, labaw sa tanan kaning ato mga bangko, dako pa kay kuwang. So daghan pa tarog kakuwangan. Din alang ta magpasanginlanay nga tungod ni kuan, tungod ni kuan. Karon trabaho dayon ta. Eh, kapoy kay magsigig pasanginlanay na human na lang 4 ka tuig sa atong administrasyon nga bag-o, why nahimo nga murag nindot ba sa atong paminaw? Kani ra yung impeachment, kana ra yung flood control, kana mga kawat sa mga kwartas PhilHealth nga way sulbad-sulbad, mga edukasyon, daghang trillions, mga utang nga ni-increase, mao ra na atong nakita karon. Ato na kang ibalik oy, unsay kakuwangan nato na remaining 2 years sa atong presidente, sa iyang administrasyon. Nindot nga ato na lang tingali ning itingob nga maghiusa ta isip mga Pilipinos kay nya pay gubat, nya pay linog, nya paroy bagyong umaabot, daghan maghiusa ta. Dili ta magsigig iyahay. Mga senador, paghiusa na mo, maluoy mo sa mga Pilipinos, dagko kay mo mga sweldo, amo ng buhis. Kwarta na sa mga kabus nga mga Pilipinos. Unya inyo lang iaway-away diha. Sige lang mo diha ginukdanay, magsalbahay ang inyong armas, magsigig lockdown sa Senado. Unsay kapuslanan ana sa atong giatubang nga krisis karon? Pasubrahi kaha ang inyong kabuutan kaysa mga taong way pagtuo sa Ginoo. Hinaut unta og mahimo na nato, mokaingon gyud ta, "Sana all." Nya kamo sa dinhi karon, unsaon ninyo paghimo aron mo mahuman ato mga proyekto? Palit og raffle tickets. Kana gyud number one. Unsaon pagpalit og raffle tickets? Dinhi sa atong simbahan, pamalit mo, naa sa daghan, pasalamat ko, daghan na kaayong namaligya natog raffle tickets. Gabii, diha na sa ningon ako, "Pader, tagay kog duha ka stub, ako nang ipamaligya." Nako, ayay, og imo nang hot nako, "Good as sold na ha?" Isa, "Ay, oh, good as sold ni Pader." Pero mas grabe gitong usa nga akong gibaligyaan. "Nako, sir, pilay imo?" Isa, "Unsa man ang imong raffle tickets, Pader?" "Nako, para ni sa among mga projects, sir, nagmisa ko ba sa ilang kompanya." Ingon din siya, "Pila man imong ticket?" "Nako, 200 kada ticket niya. Usa ka stub, 120,000." Siya, "Pila man na ka stubs imong gida, Pader?" "Nako, 20 man ni ka stubs, sir." Isa, "Sige, ako na lang na." "Nako, sir, 20, 20 ka stubs, sir." Ako yung ko, "Ay, oh, lagi ni, abi na na." O para babayri, ang bayaran ba? May tag nakadungog to ron, oh, ana ba? Kana mga inaanaw, hibaw ko nga na, kompanya ko to, di na siya daghang empleyado. Siguro, iya tong hangyoon, ala, sige, pamalit mo, pamalit ko to sa maka human kay ang 20 ka stubs, 100, di pilam na, 2,000. O basig na to si empleyado nga mga 5,000. O di, o makapalit. Di, on kayo. So kamo mga kompanya diya, tagiyag mga kompanya, pamaligyain ang inyong mga empleyado, panguha mo dirig ticket sa atong kani ganing kuan haron sad mo malangit. Eh, sige lang mo tigom kwarta nya. Ano, baligya slag ticket og dili sad sila kapalit, paliti og tagsa ka ticket ang kada empleyado nimo. Nya ibonus na pastilag mabunutan ilangan nya mo makadaog sa 500,000 or mabunutan makadaog og 100,000 sa atong second prize, lima guna kabuok, no? 100,000 or bisan na lang ang walo kabuok, 50,000, mabunutan ang usa nimo ka empleyado, di luwas ang iyang para tuition siyang anak. Oh, ano ba? Ora na buhaton untas mga kompanya nga mga Diyos nun. Minaw ba ka sila? Nana. Unya, ikaduha, pwede sad sa atong adi, unsaon pagpalit pagyod sa atong mga bank accounts, pwede niyo ipanghatag bank accounts, GCash accounts nato, available pa kaayo o kaha kwarta padala. Sundala ning niya sa atong screen. Nya katapusan, sige mog sunod sa akong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. Sige lang ginig sunod, view, like, share, subscribe. Sa sige ninyong share ana, makadungog ni sila sa atong mga wali, maimpluwensya pod ni sila basig makatabang sa atong paglapalambo sa atong katilingban o sa atong simbahan. Nya gawas pa ana, sa sige ninyong view, like og share, mga 15 to 30 minutes kada adlaw, do na pod nay income ang ihatag ang YouTube nato nga magamit sad nato dinhi sa atong parokya. Tabang gihapon.